Subli na usab nga masinati karong adlaw, Abril 23, ang unhealthy air quality sa Metro Cebu. Kagahapon, natala sa 98 ang Air Quality Index kun AQI level. Hinungdan nga fair o acceptable quality na unta ang hangin sa Metro Cebu. Apan karon, gipahibaw sa EMB Central Visayas nga misaka na sa 114 ang AQI. Nagpasabot kini nga unhealthy alang sa mga sensitive groups. Nasuta ang air quality classification pinaagi sa gigamit nga ekipo sa EMB Central Visayas nga makita sulod sa Talisay City Hall compound. Subay niini miawhag ang Talisay City Health ug EMB7 sa pagsulob og face mask. Namalit na og mga face mask ang barangay poblasyon sa Dakbayan sa Talisay aron iapod-apod sa pipila ka mga residente sa ilang barangay. May pipila na hinuon ka mga residente sa lugar nga nagsulob na og face mask. Atong pag-ingon nga gi-encourage ang face mask ug ibalik og sulob na atay available na gud sa atong health center. Encourage jud na naata sa health center na to na gyud tay stock sa face mask. So, pwede makapangayo diyan? Pwede ra gyud.